Gikalingaman sa mga netizen ang usa ka baby nga katulugon samtang nag-istorya og budget ang iyang mga ginikanan. Sa sugod sa panag-istorya nila Mami Yus Cooper Micaela Gomez nga taga General Trias Cavite ug iyang bana, makita si Baby Kellyn nga daw aptik pa samtang gikugos ug daw ginasayaw-sayaw sa iyang daddy. Apan taod-taod makita si Baby Kellyn nga daw katulugon na dihang naghisgot na og budgeting ang iyang mga ginikanan. Matud ni Mami Micaela, kalit mihilom si Baby Kellyn ug daw naminaw sa ilang giistoryahan maong givideohan niya. Wa daw niya dabha nga pipila lang ka segundo katulugon na si Baby Kellyn dihang budgeting na ang ilang giistoryahan. Wa sab daw siya nagdahom nga mag-trending kini nga video. Sumala sa ubang netizens, relate man gud daw sila kang Baby Kellyn. Ikaw kapuso, katulugon sa baka sama ni Baby Kellyn kung budgeting o math na ang istoryahan. I-share na kana sa #YouScoop.